Outfit check. Oh, bago na. Gwapo na ulit. Yeah. Oh my God! Gwapo ko na. Ito na bro. Yun o. Oh. Parang teenager ah. Kabila. Ito. Yan. Gwapo. Ito. Ganyan. Ha? Puto lang ba yan? Pati mo. Pati para may bang shot ko natin. Yeah. Yan. Parang ano ah. Tawag yan? Mali ko. Balik ko sa'yo. Ganyan. Dito. Usli. Ito din. Bang sir. May bangs pa. Kabisaya. Bangs? Oh, ayun o. Yan. Okay na. Sa likod yan. Ang sa likod. Ha? Likod. Yan. Okay. Hop, check. Check, check. Pati ba yung dalawang gilid mo? Tingin nga. Ako titingin. Tingin, tingin. Tingin. Outfit check. Outfit check. Okay na, oh. Gwapo na nga, eh. Saan mo bagsak ng buhok mo? Saan ang bagsak? Wala bagsakan yan. Sombrero naman. Uy, nalaglag na. Tapos na talaga. Tapos na, bro. Tapos na, lagyan na. Oh. Ay, sus, grabe. Parang teenager lang, ah. Outfit. Outfit check. Oh, bago na. Gwapo na ulit. Yeah. Naman. Kita. Baboys.